Kung maghisgot og ting-init, unang musulod sa atong hunahuna, mao magpadagat, magpabukid o magpagbugnaw. Og tungod buot nato mas hamugaway ang atong pagkabutang, mas mutaas ang oras sa atong paggamit sa atong mga appliances. Kini posibleng mo resulta sa pag-overheat nga usa sa labing nagunang hinungdan sa sunog sa milabay mga katuigan. Ang tigpamaba sa BFP Cebu City Fire Station, Wendell Villanueva, mipadangat sab nga ang nagunang hinungdan sa sunog sa Sugbo karong tuiga mao ang electrical issues. Sama sa overloaded circuits and outlets, old wirings, substandard cords, octopus connections sa mga extension wires o guban pa. More than 50% sa atuang mga barangay dinhi sa Dakbayan sa Sugbo, doon na barangay fire brigade, no? Unya nagtinirapod ka na og mga fire trucks, mini fire trucks nga maka-penetrate sa mga interior nga portion sa atuang mga barangay. Sa datos nga gipagawa sa Bureau of Fire Protection Cebu City Fire Station atol sa My TV Cebu Open Line News Media Forum, kapin 300 ang miulbo nga sunog sa Sugbo sa tuig 2024, samtang dulan sa 300 ang sa tuig 2025. Samtang karong tuiga mukabat na sa 47 ang recorded fire incidents sa syudad. Gani sa ikaduhang adlaw pa lang sa Marso, gilamoy sa sunog ang siyam ka mga panimalay sa Sitio Tambis, Banawa, Barangay Guadalupe, Dakbayan sa Sugbo, nga bidanyos og 1.3 million pesos. Namahayag sab ang kapitan sa Barangay Mabolo sa ilang lakang sa pagsumpo sa sunog, sama sa pagdistribute og mga fire extinguishers sa matag sitio. Kining nakasuod ra ditso ang bombero, but after atong incident gipadak-an na sa namo kay murag kuwang pagyud ang road clearing. Sa dato sa BFP 7, ang Barangay Tisa mao'y nag-una sa labing daghan nga natala nga sunog sa miaging tuig, samtang ang Barangay Guadalupe sa tuig 2024. Dugang sa tigpamaba sa BFP 7, pinaagi sa Oplan Ligtas Pamayanan nga programa sa BFP, paninghuaon nila ang pag-edukar kabahin sa sunog sama sa house-to-house inspection, pagtabang sa matag barangay, pagbuhat og structural risk mapping kausa sa usa ka semana o pagpahinumdom sa mga commercial buildings nga mosunod sa fire emergency guidelines. Hopefully, karon tuiga 2026 mas maubos pa na if di naman ta makapangandoy og zero fire incident for the month of March kay nasunugan ang tagapon nga ni danyos tag 1.3 million. Kini si Mark Ermas, alang sa My TV, Cebu.